Torres, Mrs. Jacqueline Torres. For the souls of Antonio Saturnina Pesima Emilio, offered by Edeta Tolomia. For the souls of Merlin Ilahia Candido Joel Janeline Carleto o sa tanang kalag sa purgatorio halad ni Balucan family. For the souls of Herbacito, Father Narciso Primitiva Tarqueleno Alejandra Juan Pelomina, offered by Myra Kinamot. For the Arnolpa, offered by Myra Kinamot. For the souls of Romala Matias, Mamerto Julia Rufeno, offered by Wilma Tampos. For the souls of Meli and Julieta, offered by Saising family. For the soul of Susana Sixto Epifania Paquito, John Elton, offered by Kiara Justin Nueco. For the souls of Epifania Francesco Lamberto Sr., Susana Chopilo Vicente Lourdes Corazon Edison, and John Elton, offered by Cathy Jane Marino. For the souls of Epifania Susana Corazon Vicente Sixto, Lourdes Chopilo Lamberto Sr., Francesco, offered by Jane Marino. For the souls of Epifania Susana Corazon Vicente Sixto, Lourdes Chopilo Lamberto Sr., and Francesco, offered by Alexa Genia. For the souls of Veronima Pantaleon Sr., Policarpio, Lucia Telesporo, Sonia, Jovin, Crispin, Alexander, Glenn, Mark, Arthur, Enrique, Margarita, Sixta, Esteban, Simeon, Enobeba, Maria Consuelo, and Emiliano, offered by Mr. and Mrs. Franco Emilia and family. Sa tanang mga kalag sa purgatorio halad ni Malu Acabal. For the souls of Lucieto Abad, Adelaida Felicitas, offered by Teresa Ariola. For the souls of Violeta Luis Serapion Dateba Nicolas Elmon Paula Mark, offered by Noel Garcitos and family. For the souls of Emma Tomasita Jesus Juan Jr., offered by Joy Manaan. For the souls of Inocencio Alejandra Ramon, offered sa mga anak ni Ramon Enrera. And the soul of Remedios, offered sa anak ni Ramon Enrera. For the souls of Teresa Serapia Magno, Nosito Alejandro Dogna Alomina, and Enriqueta, offered by Francisco Almeida Olimpio Jr. For the souls of Virginia Palerma, Guillermo, Soilo, Maria, Domingo, Crestita, Gregorio, Florencia, Ucias, Albena, and Paulo, offered by Gala A. Tubre. For the souls of Epigenia, Candido, Vicente Jr., Julieta, and Isin, offered by Manangkil and family. For the souls of Vicente Sr., Segunda, Vicente Jr., Benvenido, Dereket, Harold, Clifford, Eleanor, May, Susan Ann, Marianne, Steg Morgan, Len, Virginia, Marlon, Harry, Alexi, and Joseph, offered by Susan Patriads. For the souls of Walito Leoneda and Angelo, offered by Sejan Teo, Carl, and family. For the souls of Pedro, Emma, Andrea, Gloria, Casano, and Orancio, offered by Mr. Rini Tomimbang and family. For the souls of Felicissima, Isaac, Nina, Perfecto, Randolph, Richard, Edward, Melbert, Chinette, Aurelia, Baltasar Sr., Francisco Sr., Wardereda, Nida, Lobelia, Norma, and Silso Jr., offered by Marlene Duyungan. For the souls of Pantaleon, Francesca, Saturnina, Leonarda, Pedela, Damasco, Antonio, Richel, Leocil, and Modesta, offered by Milagros Inoferio and Ronnie Inoferio. For the souls of Frank, John, John, Jerry, and Maxima, offered by An Construction Office. For the souls of Pebronia, Genaro, Consorcia, Marcelo, Aning, Abdon, Angilan, Isedro, offered by Aurelio Anque.
For the souls of Pedro, Febroania, Sinaro, Joseniana, Febronia, Hinaro, Elias, Anuselito, offered by Double X. For the soul of Abelina, Jenna, Rebecca, Diosdado, Generoso, Leona, Andrea, Lucia, offered by Odelia Maglukot. For the soul of Leopoldo, offered by Alma Hangas. For the souls of Servando Rustica, Ingracia, Pascual, Coracia, Calciana, offered by Emmy Buscato. For the souls of Victor, Lucio, Gertrudes, Lolita, Loreto, Carleto, Pedro, Arlen, offered by Bernalyn. For the souls of Rosalina, Ricardo, Renato, Candelaria, Natividad, Norberto, Maria, Dominador, Alfonso, Carlos, offered by Lolita Deo. For the souls of Rosalina, Ricardo, Renato, offered by Jenelen Poynor. For the souls of Benaventura, Aurelio, Hermogenes, and Benjamin, offered by Lino. For the souls of Vicente, Ambrosio, Purificación, Francesca, offered by Erlenda, Gramatica, and family. For the souls of Melissa, Kikoy, Dominador, Lucilin, Talino, Lucio, Pilang, Baby, Meleta, Nazario, Terzo, Mauro, Ropino, Teloy, Rafael, Olympia, Sofia, Andres, Francesco, and Ilang, offered by Melma Gadiani. For the souls of Esperanza, Agapito, Media, Tarsasio, Marcial, Valeriano, Bonifacia, Danilo, Dionisio, Ferdinand, offered by Anonymous. For the soul of Maribel, Letty, Dolly, Donald, and Anna, Felicia, Fausto, Annabel, Esther, and Josephine, offered by Anonymous. For the soul of Abondia, Herbacia, Demetria, Cecilia, Wilfredo, Januel, Raul, Wilfredo, Capitano, and Alan, offered by Anonymous. Praise God. Lord God Almighty.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios sa atong Amahan ug ni Hesukristo atong Ginoo manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Mga igsuon karong adlaw atong gisaulog ang solemnidad sa tanang mga santos. Piyesta sa tanang mga santos. Busa sa tuang pagsaulog ng santos nga misa, magampo kita ug mangayo kita panabang sa mga santos nga dias ng adlaw-adlaw nga pagkinabuhi ato gayong mapuy-an ang ilang mga panigingnan o maglakat gayud kita magkinabuhi subay sa mga pagtulunan sa Dios. O garon angayan ug takos kita sa pagsaulog ning santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako ug dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitasan. Kadait sa iyang mga tao, linis sa yuta. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos sa mahal magkagagawang sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesukristo, tugtungan
Mag-ampo kita. Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, imong gipahandom kanamo ubos sa usa ka pagsaulog ang mga dalaygong buhat sa tanan mong mga santos. Naghangyo kami nga imong ihatag kanamo ang imong naghingapin nga kaluoy ug pasaylo tungod sa pangaman ni ining daghang mga santos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya nakita ko ang laing anghel nga mikayab gikan sa sidlakan, nga may patik sa buhing Dios. Misinggit siya ngadto sa upat ka anghel nga giatagan sa Dios ug gahom sa paglaglag sa yuta ug sa dagat. Mingon siya, ayaw pasipad-i ang yuta, ang dagat ug ang kakahuyan, hangtod nga ang mga sulugoon sa atong Dios kapatikan namo sa ilang agtang. O gisuginlan ako nga ang napatikan sa patik sa Dios sa ilang agtang, gatusan o kapatan gikan sa tanang banay sa Israel. Tapos niini, nakita ko ang dakong panon sa katawan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalaing-laing nangasod, banay, ug katawhan ug nagbarog sila sa atubangan sa trono sa nating karnero. Nagbisti silang puti ug nagbitbit og mga palwa. Naninggit sila sa pag-ingon, ang atong kaluwasan nagikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono o gikan sa nating karnero. Nag-alirong ang tanang anghel sa trono, lakip ang mga pangulo ug ang upat kabuhing binuhat. Unya, nanghapa sila atubangan sa trono ug misimba sa Dios ug miingon, Amen. Ang pagdayeg, himaya, kaalam, mga pasalamat ug pasidungog, gahom ug kusog, iya sa atong Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Unya nangutana kanako ang usa sa mga pangulo, kinsa man kining mga tawhana nga nagbistig puti ug tagadiin man sila. Gitubag ko siya, Sir, nasayod ka, kinsa sila? Apan ako, wala. O miingon siya kanako, mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nila ang ilang mga bisti o gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kaiya kining gitukod ibabaw sa kadagatan ug iyang gipabarog diha sa kasubaan.
Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Kinsay makatunga sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kan sa mga kamot walay sala, kan sang kasing-kasing malinis, nga wala magtinguha sa mga butang nga walay hinungdan. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Makadawat siyang panalangin gikan sa Ginoo, usa ka ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa nawong sa Dios ni Jacob. Ginoo, mao kini ang lungsod nga nangandoy pagtan-aw sa imong nawong. Ikaduhang pagbasa kinutlo or gikan sa unang sulat ni San Juan. Palandungan ninyo, unsa kadako ang paghigugma sa amahan kanato. Gihigugma kita niya pag-ayo, nga tungod ni ini giisip kitang mga anak sa Dios, o kini matuod gayud. Wala makaila kanato ang kalibutan, kay wala man kini makaila sa Dios. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios, apan wala pa nato matino kun maunsa gayud kita. Ang nasayra nato mao nga inig padayag na ni Kristo, may sama kita kaniya. Kay makita man nato siya sa iyang pagkamao gayud. Ug ang tanan nga nagbato ni ining paglauma diha kang Kristo, nagputli sa ilang kaugalingon, ingon nga putli si Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialiron kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudluan niya sila niining mosunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang espirituhanon, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaobsanon, kay makadawat sila sa gisaad niya. Bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbawon niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli ug kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan, kay isipod sila sa Dios nga iyang mga anak.
Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay ila ang gingharian sa langit. Bulahan kamo, kun bugal-bugalan og daog-daugon sa mga tawo, ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, maayong buntag kaninyong tanan. O happy fiesta. Mura magdili happy ang fiesta. Sa sako nagikaingon na ato ang gisaulog karon ang Todos los Santos. Todos los Santos means All Saints Day or All Hallows Day, the feast of all the saints or the solemnity of all the saints. Atong ipasidunggan ang tanang mga santos, ang mga inilang santos, ug katong wala nato mailhi nga mga santos. Na mga igsuon adunay duha kabutang nga angayan natong pamalandungan nining atong pagsaulog sa kapistahan sa mga santos. Una, ang mensahe sa Ginoo alang kanatong ania pa sa kalibutan nga naningkamot nga mahilangit. Ang pangutanan na naningkamot babong malangit. Hoy. Naningkamot mong malangit? Pag sure. Ato ning mahibaluan diha sa tuang pagbasa nga gisaysay kanato karong adlaw. Ikaduha, kining ato ang mga practices or atong gipangbuhat nga ingnon ta subay-subay lamang unya dili na haom sa mga pagtulun-an sa Dios nga gibilin sa simbahan. Nawari ta sa ato mga pagbasa karon. Ang mga pagbasa karon naghulagway sa kahimayaan nga nagpaabot niadtong nahisakop sa gingharian sa Dios. Ang unang pagbasa, naghatag kanato og panan-aw may tungod sa langit. Naghatag katong panan-aw kun unsa gayud ang gingharian sa Dios. O gani sa unang sulat ni San Juan nga nadungog sa ikaduhang pagbasa karon, mingon siya nga dili nato hingpit nga masabtan ang kadako sa atong kalipay kung kita mahilangit tungod sa dakong gugma sa Dios alang kanato. Pagkaanhindot kung kitang tanan mahilangit ug ang langit usa ka dakong kahimayaan alang kanato. Kay mayaan nga nagpaabot kanatong mga tawo. Munang nining tungora kita giauhag nga maningkamot kita nga mahilangit gayud aron makatagamtam ta sa kahimayaang tunhay. Ang kahimayaan nga walay makatupong. Sa ebanghelyo, nagsaysay kini kabahin sa mga guidelines nga gihatag sa Dios kanato aron kita mahilangit gayud. O gihulagway ni Jesus unsa kabulahan ang tawo nga nagapuyo sa kinabuhi subay sa pagtulun-an sa Dios ug pagpuyo diha sa pagpakigrelasyon sa Ginoo ug ngadto sa iyang isig katawo. Bulahan ang tawo nga nagapuyo diya sa Dios nung pagkinabuhi kay iyang matagamtaman ang langit. Sa unsang paagi nato matagamtaman ang langit? Usa ni ana ang pagsunod sa mga guidelines nga gihatag sa Dios. Ug unsa man yung mga guidelines nga gihatag sa Dios kanato, walay lain kundi ang beatitudes. Bago lang nato nadungog ang beatitudes sa ebanghelyo. Bulahan katong kabus sa espiritu kay ila ang gingharian sa langit. So ang pagkakabus dili lang sa mga material nga butang kundi kabus sa espiritu aron ato matagamtaman ang gingharian sa langit. Bulahan ang nagsubo kay lipayon sila sa Dios, etc. Nagisgot og pagkabulahan. Na kung ato gayong tanawon, kung atong pamalandungan pag-ayo, gihatag na
sa Ginoo ang tanan. Kumbaga, iyan ang gihungit nato ang tanan, ang atong buhaton ni sa kalibutan, aron lang gyud kita mahilangit. Gi-provide na sa Ginoo ang tanan, aron dili ta maglisod sa pagkabuot sa langit. Apan ang pangutana, sayon ba o lisod ang pagtuman sa kabubuton sa Dios? Sayon ba o lisod ang pagsunod sa mga pagtulunan o sa mga guidelines nga gihatag sa Ginoo kanato? Sayon lisod. Sayon kaayo hunahunaon, sayon kaayo nato tan-awon ang iyang mga guidelines. Apan ang pagbuhat niini mao'y lisod, mao'y dakong hagit kanato. For example, halimbawa pananglitan, kung dunay mo daog-daog kanimo, kung dunay mo sakit kanimo, kung dunay mo daot kanimo, sa may mo response. Balos dayon. Di ba? Pero sa may giingon ni Jesus, bulahan kadtong gilutos o gidaog-daog, gibugal-bugalan sa mga tao o butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod kanako. Paglipay o pagmaya, kay dako ang ganti nga gitagana alang kanimo. Munay hagit nato karon. Kay dili man ta magpapildi, di man ta magpalupig. Kung dunay mo daog-daog ka nato, balos dayon ta. So mga igsoon ko ni Kristo, ang awhag sa Ginoo kanato aron nato makabuot ang langit, mao ang pagpaningkamot sa pagpuyo sa kinabuhing Dios nun, pagpaningkamot sa pagsubay sa iyang guidelines sa beatitudes nga gitudlo kanato aron nato makabuot ang kahimayaan. Ato makabot ang dakong ganti sa gingharian sa langit. Sama sa mga santos. Ang mga santos, parehas nato, mga tao gihapon. Apan nga nang nasantos man sila. Nasantos sila tungod kay, dili tungod kay perpekto sila. Nasantos sila dili tungod kay, dili sila makasala. Apan nasantos sila tungod kay, they keep on trying. They keep on trying sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Naningkamot silang ilagay yung mapuy-an ang mga pagtulunan sa Ginoo. Makasala usab sila, masayop usab sila. Apa naningkamot sila sa paglikay sa sala. Aron gayud ilang makabut ang langit. Og karon tan-awa ato silang gipasidunggan. Ilang naangkon ang dakong ganti sa kahimayaan. Kung nahimo sa mga santos, mahimo sab kini nato makaigsunan ko ni Kristo. Mahimo kini nato. Apan, kung magpatuyang kita sa tuwang kaugalingon ning kalibutana, may posibilidad nga mga laglag kita. May posibilidad nga mga hulog kita ngadto sa kalayo sa impyerno. Si Oscar Wilde nag-ingon siya nga, every saint has a past, every sinner has a future. Doon na pa kita mga kagayunan, doon na pa kita mga chances nga mamahimo usab kitang santos. Ang ato lang, maningkamot kita. Maningkamot kita kanunay sa pagpuyo sa kinabuhi nga nagtangag og dakong ganti, ang ganti sa kahimayaang tunhay. Now, ikaduhang punto. Karong adlaw, so atong saong gikaingon, atong gisaulog ang All Saints Day, All Hallows Day. Na kung maghisgot gani kita og mga santos, nagpasabot kini na sila mga balaan. Balaan gayud. Managi pasabot og hallow. Unya sa Western practice, Western Christian practices, ang liturgical celebration magsugod ni sa October 31 sa gabi. Manay gitawag ni siya og All Hallows Eve. Manang kagahapon o kagabi dungan sa tuang pagtapos sa bulan sa Rosario ato sa gisaulog ang All Hallows Eve. Doon natay Parade of Saints. Unya, sa laing mga tradisyon, ang All Saints Day, kabahin sa panahon sa All Hallowtide. Tulo ka adlaw nga pagsaulog from October 31 hangtod November 2. Unya, gi-practice kini sa ubang mga denominations, sama sa Anglicanism o Anglican. Now, sa laktod nga pagkasulti, ang November 1, adlaw gayud sa mga santos, adlaw sa mga balaan.
ug diha magagikan ang pulo nga Halloween, meaning Hallows Eve. Apan karon ang kalibutan, unsa may gibuhat sa kalibutan, unsa may gibuhat sa mga tawo, gituis kini pagsabot ang Halloween. Sayop ang pagpanabot sa Halloween. Ngano man, unsa may gipang-practice sa mga tawo karon? O unsa may gipang-practice sa inyong panimalay karon? Ang uban magsuot-suot og maskara nawong sa demonyo. Ang uban mag Halloween party apan ang costume sayawa, dagway sayawa. Ang uban magsulod-sulod sa mga horror chamber. O doon na patay laing mga practices. Unyang gabi ani, daghan na po maghalad-halad sa altar kay pagkaon sa mga kalag. Mukaon pa ba ng kalag? Ang pagkaon sa kalag, mao ang atong pag-ampo. No wonder nga ang mga bata mahadlok og patay, kaya atong pag-portray sa mga patay, nawong man sa demonyo, dili man naw sa mga santos. Usahay makatawa ko, labi na sa una ni agi po ko niya ni bata pa ko, panahon gani sa Nobyembre 1, kami sa amua, magluto na yung bikod, bisag unsay panglutuon. Ni pagkahuman, ibutang sa altar, ihalad sa altar. Kunya kung doon na gani mo kamang mga ok-ok, mga usa ipis diha, dili pa hilabtan, ay hilabtin na kay si Lulo na nimo, si Lula na nimo. Mo'y gidangat. Musugot mo, mamatay mo, inyong kalag mahimong ok-ok. So sayop ang atuang pagsabot ni ini. Yes, adlaw sa mga santos, angay tang magpista, angay tang maghanda, angay tang magsaulog, angay tang maganda og mga pagkaon, pero dili nato ibutang sa altar. Hinunua, mag-ampo ta atubangan sa altar, alang sa itong mga minatay nga mihalina, o mga tabang sa mga santos, nighumag-ampo, lakaw sa lamisa, panihapon, pangaon ka mo. Ang pagkaon dili para sa mga minatay, dili para sa kalag, kundi para sa mga buhi. Kaya ang pagkaon sa mga kalag, mo ang atong mga pag-ampo. Gani, kung magpadayon kita nitong mga practices, dili ang mga santos ang atong ipasidunggan, kundi ang demonyo. Gani si Father Gabriel Amorth, ang chief exorcist sa Vatican, sa iyang panahon, he performed more than 70,000 exorcism. Og miingon siya, to celebrate Halloween nga sukwahi sa tinuod nga gipadayag niini is to make a hosanna to the devil, which is so adored even if only for one night, presuming on the rights of the person. To celebrate Halloween nga sukwahi sa tinuod nga meaning, sukwahi sa tinuod nga gipasabot ni ini, atong gidayig ang demonyo is to make a hosanna to the devil. Na makiksunan ko ni Kristo, isip mga tinunan sa Dios, isip mga magtotoo, maningkamot kayo kita nga ato akining mabalik ngadto sa husto gayud nga mga pamaagi. Kung ganahan nato makabot ang langit, isalikway nato ang demonyo. Kung ganahan makabot ang langit, isalikway nato si Satanas. Pinaagi sa pagsunod sa sakto gayud nga mga practices nga gitudlo sa simbahan kanato. Sa pagsunod sa mga pagtulunan sa Dios kanato. Aron sa ingon, magkahiusagay kita ngadto sa kahimayaang tunhay. Ug sa atong pagpadayon ng santos nga misa, mangayo kita sa panabang sa mga santos nga sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi, sila magagiya kanato. Sila magapanalipod kanato. Ug tabangan uta kita nila nga mahilayo sa kadautan. Ug kita usab at usab mapuy-an ang ilahang mga panig-ingnan. Maningkamot kita kanunay, keep on trying aron atong makabot ang korona sa mga santos, sama sa mga santos katong ipasidunggan karon.
hinaot pa unta. Palihog manindog. Mga igsuon ato karoy padayag atong pagtuo diya sa pagingon, nagato ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya samahan. Pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tawo ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagadto siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Ama. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya o gihimaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Isip katawhan sa Dios dinhi sa yuta, hiusahon nato ang atong mga pag-ampo uban sa mga pag-ampo sa tanang mga santos didto sa langit, alang sa mga panginahanglan sa katawhan sa tanang dapit. Sa matag pag-ampo umingon kita, sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga dadon sa simbahan, ang tanan niyang mga anak, ngadto sa langit nung gingarian, magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga mga tawong may maayong kabubuton, mudawat sa matuod nga kinabuhi, ug sa kalinaong tunay, pinaagi sa makaluwas nga dugo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga ang santos nga Eukaristiya, maghatag kanatong kaliguon sa pagpuyog mataro nga kinabuhi, malaumon nga mahiusa kita sa mga santos dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga sila nga nag-antos o gilutos tungod sa ilang pagminatarong, magpadayon o mulahutay diya sa balaang nilang pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga imuntang isipon nga takusong mapuslano na lang kanamo, nga sa Venerable Chupilo Kamumot, mabayaw na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Nga ngatong mga minahal nga nangamatay, mayusan na sa mga santos dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Sa pangama sa tanang mga santos, dungga kami o Ginoo. Amahan sa kasantos ug sa grasya, nagahalad kami sa among mga pangamuyo uban sa mga pag-ampo sa bulahang Berhen Maria ug sa tanang mga santos. Masaligon diha sa imong kaluoy nga napadayag diha sa ilang bayanihong pagkinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Kahimot ti Ginoo kining mga gasa nga among gihalad aron pagpasidungog sa tanang mga santos o gitugot nga silang among gituhuan nga anaa sa dili kaduha-duha ang kinabuhi sa walay katapusang himaya magatagad usab unta sa among kaluwasan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibahayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imo kaming gitugutan karong adlaw, pagpasidungog sa imong syudad nga among inahan, ang langit nung Jerusalem, diin ang hugpong sa among kaigsuunan, nagadahig na kanimo hangtod sa kahangturan. Padulong nining maong syudad, nagalagsik kami pagpanaw pinaagi sa pagtuo, nagmalipayon kami tungod sa himaya nga naangkon nining halangdong mga sakop sa simbahan. Og sa ingon ni Ana, imong gihatag ang mga panabang og panigingnan alang sa among kahuyang. Ug busa uban sa ilang panon ug sa mga anghel nagadahig kami kanimo sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawan ta kini ninyo nga tanan ug kana. Kikini mo nga akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an og miingon, dawan ta kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Julito among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong Amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaausab kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panaginig suunay. Ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako.
Magampo kita. Nagasimba kami kanimo, O Dios, ang kahibulungan o ulusahong santos, diha sa tananimong mga santos. Og nangamuyo kami, nga tungod sa imong grasya, kaming nagtinguha sa pagkasantos, diha sa kapuno sa imong gugma, makatabok gikan nining kan-anan sa mga magpapanaw, nganha sa bangkete sa puloy-an ng langit nun. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Daigon ng Dios, daigon ng iyang santos nga ngalan, daigon sa Yesu Kristo, matuod nga Dios ug matuod nga tao, daigon ang ngalan ni Jesus, daigon ang iyang mahaluyamot nga kasing-kasing, daigon ang iyang bililhon uyamot nga dugo, daigon sa Jesus diya sa santos uyamot nga sakramento sa altar, daigon ang Espiritu Santo ang Paraklito, daigon ang mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima, daigon ang iyang santos sa walay buli nga pagkagipanamkon, daigon ang iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit, daigon ang ngalan ni Maria, Berhen o Ginahan, daigon ang iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose, daigon ang Dios diya sa iyang mga anghel o mga santos.